up guys? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video naman, ang content ko for my vlog today is how to avoid insecurities. So, I have two types how to avoid insecurities. The first one is stop comparing yourself to others. For example, like this, me or other people that I encountered or my friend nga nasuya ko something nga gikumpara nako kung kagalingon for her, for she. So for example like this, hala ka gwapa niya, ako mismo ni day niya, hala ka puti niya, hala ka dato niya, hala ka taas niya. So mao na usa sa rason nganong nasuya ka sa usa ka tawo, kay mas gigwapahan ka niya instead nga imong purion imong kaugalingon. Kay imong tan-aw sa iyang kaugalingon, taas siya, ikaw naasa down. Dili na nimo hunahunaon. Ug unsa siya, iyahasa na, ug unsa ka, kontento kag unsay naa nimo. Dili kay imo i-compare imong kaugalingon, kay mo na maka-cause og insecurities o ka-stress. Napay tendency nga mag-away pa mo kay tungod wa ka ganahin niya kay lagi perfection, nalabuan ka niya. The second one is learn to love yourself and be through who you are. Much better na lang nga imo sang ampingan imong kaugalingon, higugmaon, pagwapahan sa nimo imong kaugalingon, ug di nimo sila malabuan, pakatotoo lang kag unsa ka. Dili kay imo i-change imong attitude or batasan para lang imo silang malabuan. Dili. Kaya ang tinuod nga kagwapa nasa dughan, wala sa physical. Daghang salamat. I hope you like my video. And don't forget to like, share, and subscribe. Thanks for watching guys. See you again for my next vlog.